So sa ka. Suddenly I think I always knew I had my share of mistakes, made quite a few. Finally I know, and that's for sure. Don't look back in anger anymore. Suddenly the sun comes up. Mayang adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon sa handumanan sa Usakawid, tibok Kabisayan ug Mindanao. Ingon man sa tanang mga artista nga mo'y naghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Dexter. Apan sa di pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, When Love Kills Love. When love kills love, when someone rescue me, when love kills love, it's cutting through so deep. Suddenly I wake up from the dream. Someone tells me I've been talking in the sleep. Finally I know, and that's for sure. I don't believe in daydreams anymore. When love kills love, when someone rescue me, when love kills love, it's cutting through so deep. When life goes round and upside down, it's pretty mad. When love kills love, when someone set me free, when love kills love, it's cutting through so deep. How can we choose when all we lose is all we have? We run away from all the pain. We run away from all the pain. When love kills love, when someone rescue me, when love kills love, it's cutting through so deep. When love kills love, when love kills love, when love kills love, when love kills love. All right, come on, baby. Yeah. Gikan sa RMN Production Center, ano kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ang naparasi ang kagikaroon mao kining usa ka ulitaw nga nagpuyo sa barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Dexter Aguilar.
Iga, paspasas ta gaya. Mura maghadlok maut nan. So may dugayan. Ano kung kay kabugnaw si Piroy? Inom. Sige na, inom mo. Inom mo kaya itong giano din eh. Oh, inom ta! Ha? Ida. Ako ko mahubog, pero ikaw murag hubog naman ka. Dali kitang hubugan eh, paspas man kay ka. Mahubuga. Mao na diha. Diha mi bilib nimo. Sagasan rapita, mainom man o mababay. Paspas gigay ka. Naglubli lag uyab mo. Bilib ko mo uyab dubli-dubli lang. Di saga masakpa no? Di ikaw Roy mag-conflict sa schedule mo no? May man tag di ta maro. Maro man eh. Kamu na lang mag-ako. Sakit sa mo, oy. Uy. Ni anam di ko semua. Di sa man ako pasok pauli din. Puang. Daghan gyud ang among nahurot nga beer gabi ida kay nahubog man ko. Nalimot na gani ko giunsa na ko sa pauli din sa bahay. Dexter, mata na diha oy, para mukaon. Si mama. Dexter, gawas na diha, ha? Oo ma, nana. Mao na diha. Palabi maghubog. Mura ka kyug irong way tag-iya, oy. Naunsa ka naman in town, Dexter. Nagkatiguang ka. Nagawa ka naman hinuoy buot. Ba sa nimo ma eh? Saba! Ako na hinuoy saba ron. Giyayungan ka gabi is imong mga barkada. Kay wa ka na'y buot buanga ka. Oy nangitan ako gabi ma. Madagwa. Nga nangita man to ni Mus Evelyn. Kay di ko na makontak imong cellphone. Akong giignan nga basig na sangit ka na sa mga barkada nimo. Nakatiming kag uyab nga pareha nimong panguto, kaambot lang kaha nimo Dexter. Swerte ka kaayo anang Evelyn nga masinabuton kay nimo. Uy, katagan na ba dayon yung mga message day? Uy, halos kang trisyam ning tanan. Basahan ko na. Asa manggid ay ka. Nganong imo manggi off imong cell. Unsa man, di ka pa disturbo? Sulti lang. Kay di na ko magsamok nimo. Ngano? Ikaw ray makamao? Ay, nasuko mi station na. Peligro na ida. Akong teksan. Si Tricia na ni. Oh, di man di ay. Si Evelyn man din eh. Basahan ako. Hi B, mata na ka. Kaon na unya ha. Tingali na hangover ka. Mitix man kuni mo gabi na magkita ta. Kay gipalitan ti kag karsonis. Wa man ka mo reply maong mipauli ko. I love you, B. Amping taon permi, ha? Ay. Naluoy naman inuon kong Evelyn, ay. Pinangga kay ko niya. Gipamalitan ko niya, bisag unsa, para lang malipay ko. Ay, puang, abi. Binuang itong akong pagpanguyab niya ba? Pero, ipaabot pa gyud nako nga maglima mi katuig. Tungod lang kay manggihatagon siya nako. Karon noon nga gusto nako nga makagbuwag ko niya.
Di na hinuon ko makahimo tungod kay maluoy man ko niya. Kaya wa man siya makasaan ako. Saon ko manini. Nga mas love ang gid ako si Tricia. Bisag may pagkamaldita ni. Sam kaya angay na kong buhaton ini. Sa kaya mayon akong buhaton, boy, no? Makigbuwag noon ta ko ni Evelyn. Gusto na kong mag-serious ko ba? Guyawan ko nga, may bawaan niya kong Tricia nga maiya pa day kong lain. Ug yan na hinong kong buwakan. Nah, kiahak lang kung mahitabo gina. Oh, naon sa. Naglibog nung kong sa buhaton. Di ba anal kang mabuwag og uyab? Pila nung ko uyab nimo sa una, nga imong gibugan. Sa akong mga kiaton sad to. Usa pasad, wa man ko makigbuwag nilas personal. Oh, giyon sa naman din mo, ha? O wala na ako sila reply sila mga text. Nakasabot naman siguro sila. Mao nga, wa na magsamok-samok na ako. Pero, boy, si Evelyn ba? Maluoy mo ko niya eh. Mao nga gusto ko nga undangon na namo ning among relasyon. Ade, maayo ni mong buhatan eh. Ako ni tambag ni mo. Dili na ka mo text niya. Pariyagod siya mong gibuhat sa uban. Ako na bitaw nang gibuhat, bay. Pero manawag man sa danlain sa mua. Kay bao na baya ka, nga iyahan ang kwarta ang gibayad sa pagpataod na mong telepono. Tuod, no? Ade na, kini eh. Mo na the best gini mong buhaton eh. Para mahimutan ka. Prang kahisag sulti. Nga wa na kay love niya. Para di siya maglaom ba? Ay, hinaya lang ko pagsulti. Pasabdalag maayo. Naibawa ko nga masakitan gid siya, niya mo hilak. Pero mas maayo lang na kaysa magdahom ug maglaom siya suwa. May nang prangka ba? Kay matud pa sa sulti sa uban. Ang prangka, kausara ang sakit. Gustom ka nga makabaton kagagawasan gi kaniya. Kay wala kay gusto niya. Kay na in love naman ka kan Tricia. Aw kana. Mao nay buhata. Ang aang man sad ug imong isakripisyo ang imong kalipay, di ba? Pag ko makatugang turon na. Ay. May kaya nga akong prangkahan na nagit si Evelyn. Para di na siya maglaong pa. Paitab ya ini. Bahala na. Ugma, magkita mi. Prangkahan ko na lang git siya. Noon sa Manday Kapi, may problema ka? Basig may katabang ko. Be, kuan ba? Kanang, makasabot ka lang unta ba? Sa unsa man? Magbuwag na ng tabi. Uwan ako love ni mo. Huh? Pasaylo ako, Biha. Pasaylo lang ko. Di ko gusto nga maglaom kaswa. Bi, makakita ka pag lalaki nga, tinuod mong magpangga. Sakit kayo gibagibawas na ako, eh. Nalipay man gani ang tako nga nakita taron. Aron pahibawon ka nga nagsabak ko. Gikan ko sa doktor. Ikaw? Nagsabak na? Tinuod gid ang balita. Oh. Tinuod ang balita nga ako nadungog. Nga imo ra kong gipinuangan, Dexter. Tricia, kining... Di ka na makalimod pa. Bakakon ka. Bakakon ka. Tricia, ikaw may akong gipili. Ikaw nga akong gibahal, Tricia. Husto na, Dexter! Ayaw na kong ilara pa. Magbuwag ta. Ug ayaw na kong samuka pa. Tricia, pasabdon di ka. Tricia, please lang. Ayaw na kong samuka pa. Para! Tricia, please lang, magsultiyo na ta. Tricia, may mo ba? Please lang.
Yun na, si Evelyn. Akong balik ko na. Be, Evelyn? Sakit kayong imong gibuhat na ko, be. Sakit kayo. Be, ayaw na paglakaw! Magsulti na ta! Be, ayaw maglabag! May sakyanan ka na padaw ni mo! Be! Evelyn! When love gives love, when someone rescue me. Sakit kayang gidangatan ni Evelyn ug sa among umaabot nga anak. Dako kay nga akong pagbasol sa akong gibuhat. Evelyn, kung asa ka man gibutang sa Ginoo, pasayloin taon ko sa akong pagpasakit nimo. Hindi pa tungod nako, buhi ka pa unta karon uban sa umaabot ang anak. Ug kanimo sa Tricia, hinaot nga nakapasaylo ka na unta kanako. When love gives love, when someone rescue me. Mao kita mga higalang kaagi ni Dexter Aguilar nga taga Barangay Tablon, Cagayan de Oro City, uban sa awit nga iyang gipangayok. Awit nga nagulahan When Love Kills Love. Suddenly I wake up from a dream. Someone tells me I've been talking in the sleep. Ang mga kaagi gibawatan ni duwa sa radyo ni Randy Padayaw sa son, ug sa direksyon ni Loretta Itona. Kamusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingka-singkong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of Station DYHP Cebu, Gold Palace Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusa di email sa handumanan_612 at yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. It's love. When someone set me free.